Ano yung silupin? Silupit, sinugtani, sinugtan. Senior. Magluto na sila guys. What's up guys? Magsugbat na karon. Oh, Please subscribe. hangin man. Hangin. Mag-senior. Nagkuha na rin po sila ganiya dito sa simbahan. Nag-lighting. Pinapuntak sa simbahan na gini. Gamitan natin po ay. Ada sa breakfast sa kanilan. Magluto. Hindi pwede gamit ang lubis. Saska. Puro di ba takaling? Tungod sa hangin yan. Ang inak ba dito? Lamita na lang magkanang kuwan sa lubis. Ang ano ba? Ubi to do. Dupa do, dupa. Ikaw lang din, ikaw may bayo kasi ikaw may unan. Ay mo na yung kurte. Mo ning korte. Ulo kang sa among purak. Click na dito. Hangin mo. Unsa ba ni dito sa uling? Ikaw, pasiga ka. Butang sa mo, malala sa nang kuan. Nagkuan na rin ng job. Brad, pwede ato sa kanan ni Brad ha? Mga uling na. Mga Ay may apil lang na akong iya ha. apel na ang tanan. Kita mo na ako eh. Ay, sa Brad. Makitag na. Ayan na, ayan na. Rim-rim na. Kita na. Wa panasiga. Oh, na. Udah salin na. Posporo. Parang ipo ginawa po. Ano ko sa sa ilong ba? Ginawa. Dadirig hangin, oy! Sabo niya. Kasi na sa tabangan ng hangin. Ay, sige na, wala. Wow, good ko ning ginhawa. At ang matay ang puta ni pwede tani ni pag ginhawa oy. Sabi na ano na later? Sige na. Sige na kita.
Higit. Ate, ayaw. Group hug. Grabe, Lisil, oy. Pre. May magbatay uling sa amo, oy. Ginuri ka mo, ginuri reverse. Grabe, oy. Reverse. Taas yung butong na. Isa ka kilometro lagi na bro. Alam ba? Allah. Sakay, magpinikap ka mo ng reverse. Naman ay para na. Ang delo. Oh, namisi ka, namisi.